and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kahinumduman nga nakuha gayon ni Sandro ang mga bato sa kinabuhi nga naan ni Minard o gihimo niyang taming si Iluna aron makuha kini. Og matag bato nga makuha niya. Malusno si Minard og makuha ang kusog. Og ang kalibutan napiktahan tungod kay dili naman kini balanse. Kagalaan niya ang sumpay na sugilanon Olympia. Tawag tangan ko kusog. Tarong og barog, Minard. Tungod kay ang bato na sab sa hangin ang akong kuhaon. Pasino ako amo matiyo. Wa ko magkapadalipod sa mga bato sa kinabuhi. Bato sa hangin. Ang bato nga nagrepresentar sa hangin akong kuhaon. Ngano kini? Pagkakusog sa hangin. Ano man eh? Dunay bagyo? Manggawas na! Manggawas na! Wa may uwan? Pero kusog lang kayo ang hangin. Ngano kini? Unsa buti pa sa butin eh. Ginoo ko. May nahinumduman ko. Unsay imong nahinumduman? Sa gisulti ni Amo Mateo sa una. Kung makuha na ang mga bato sa kinabuhi o mapunta kini ni Sandro, dili na balansing kalibutan o manggawas na ang daghang talagman. Dili lang din sa ato, kung dili apilausab sa laing lugar. Mommy, I'm scared. Hold on, baby. There's a tornado. Hold on to mommy. Pagkanindot sa akong gibati nga ni anak anako sa akong mga kamot ang duha ka batos kinabuhi. Mauna kini ang tinuod nga gahom. Ayaw pagluhag kay duha na lang kabuok. O kung makuha ko na ang tanan, may buhian ko na ikaw. Karon, Minard, ang bato na sab nga nagrepresentar sa kayo. Mauna sad ang akong kuhaon. Ay, kalaman ninyo! Isunod ang papitas nila! Ako na kayo! Kalaman ninyo! Tama mo sa Ay! Ano yung sumabog? Ay, ano yung... ang bulkan mayon sumabog! Mga kapitbahay! Ang bulkan mayon sumabog! Telma, tanawang langit. May aksyon og hayag pero lain ang kulor. Kulor? Murag kulor po ah. May hayag na kulor po ang langit. Diyos nga maluluyon! Unsay buti pasabot ni Ine! Saan naman ang hitabo ah? O ang katapusan nagwaon ko. Minard, mauna ang bato nga nagrepresentar sa yuta. Milinog! Telma, tanawa! Miliki ang yuta! Dali! Wa kanay kusog, Minard. Og karon ay nauman naman ko sa akong tuyo.
Aniya naman kanako ang upat ka batos kinabuhi. Nilampos naman ko. Og ikaw, Iluna. Salamat. Salamat sa imong partisipasyon. Iluna! Gintos na kunin mo sa akong tiyan. Iluna! Sa gawas. Adto ko sa gawas. O adto ko dito tagamtamon ang himpit ni kadaugan. Napa ang buwan. Ipagawas ko dito ang upat ka batos kanabuhi. Og himpit na nga ako ang ilong hari sa tibuok kalibutan. Nahadlok din ko sa talanahon karon, Samuel. Ingon man ako, Tilma. Hanggang ngit-ngit, nailisan og kahayag nga puwa ang kolor sa langit. Og ang palibot, lain kaayo. Puwa ang kolor sa palibot, makapanglimbahot sa balibo. Usab gibuti pasabot ini. Yai, mahal. Pasaylo ako. Wa ko makapanalipod ni mo. Ako. Wa unsa di gihatag mga batos na uhi. Pero dili ko mag-aagong nga magtanaw ni mo nga isang patyon. Trahiya. Gusto ko niyang at iyo. Ayaw. Ayaw piyong imo mga mata. Maluoy ka. Iluna, mahal ko ikaw. Ayaw ko biyay. Mahal ko kayo ikaw. Matos ikaw. Minay. Mag-inunungay ta. Kung mawa ka ba niling kalibutan na. Magdungan ta. Dunag ay miss. Nagsinaaray ta. Mag-inunungay hangtod sa ato kamatayon. Mong mag-inunungay kita. Mahal ko ikaw. Usap. Miduyog ka na ko ang palibot. Pagkanindot sa akong nakita. Karon panahon na nga akong ipagawas ang upat ka bato sa kinabuhi. Bato nga nagrepresentar sa tubig. Naglutaw na sa kumpad ang bato nga nagrepresentar sa tubig. O karon, ang bato nga nagrepresentar sa yuta. Ang bato nga nagrepresentar sa hangin. Og ang bato nga nagrepresentar sa kayo. Pagkanindot tanawon sa upat ka bato sa kinabuhi nga naglutaw-lutaw ibabaw sa kumpad. Pagkanindot sa kong gibate. O karon, aron mahingpit na ang akong kadaugan. Kamahalan! Akong ihad kanimo kining upat ka bato sa kinabuhi. Aniya! Og bindisyon niya ako. Aron mahingpit na ang akong kadaugan. Sugo! Omninum Zactrum
Malida Atino Musto! Oh. Nganong way timailan? Nganong way timailan? Nganong wa muhaya gumayo ang upat ka batos kinabuhi? Muhaya kung takiniog mayo ug mapunting ang ilang kahayag sa buwan. Apan wa muhaya gumayo ang upat ka batos kinabuhi. Ngano kini? Ang Minard! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!